Grabing taas na linya sa mga baligyaanan og tubig, pagkaon, construction materials, tambal ug ilabi na gasolinahan ang nasinati sa Surigao City. Pipila ka adlaw human giigo sa bagyong Odette. Ato ibalik si Sheila Vergara Rubio. Human sa pait nga kasinatian sa paghapak sa bagyong Odette sa probinsya sa Surigao del Norte. Padayong pait nga kasinatian ang nahiaguman sa ilang pagsulay sa pagbangon. Ang mga pantalan og terminal nakahiagom og kadaot busa palisuray ang pagbiyahe patabok sa kasikbit nga isla. Sa dinagad sir gahapon ay biyahe nato sir Veronica to PM nilarga then sa karon wala pa mi info sir kung nabiyahe niya karon. Sa sulagma nga special trip gikan Dinagat Islands, swerte nga nakasakay ang pamilya ni Tertuliano Abel patabok sa Surigao City kinsa dala ang yang na-stroke nga asawa. Mibiya sila sa isla aron makauban ang ilang mga anak sa Surigao. Kamusta inyo ang sitwasyon dito? Asa mo, okay raman? Na may napatay dito, gamay raman sab. Sa nagunang kalsada sa Surigao, dayag nga dako pa ang trabahoon alang sa clearing operation. Nangatumba nga poste, mga nilupad nga materyales sa mga nagubang balay, ug ubang pang mga nagbabagkaron sa kalsada. Dayag nga taas ang linya sa mga baligyaanan ug pagkaon, pharmacy, hardware, baligyaanan og tubig, ug labaw sa tanan, ang gasolinahan nga pahurot na ang supply. As of karon ma'am, hurot na jud ako stock ma'am. Na ako karoy krudo na lang nagpabili na ako pero na ako'y moabot unyang hapon. Kagahapon, nagpagulag executive order si Governor Francisco Matugas aron maaksyonan sa nagkadayang national line agencies nga ma-regulate ang mga presyo sa palaliton sa maong probinsya. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.